higda din naman nilo. Ug nanglampas ka itong gawas, nahidlo na itong gawas. Sige ra magkahigda daw kay nahimo din na. Kung sabi mong lampas ka ito, mahindlo ka to. Awan nun, manggod ma. Hala na raman. Mamungay na raman ko. Samok siin. Katulog ko. Grabe, puning katugon patag sige ko na. Grabe. Maduga. Kalingaw ng talamig higda baging mungay. Kasi pagtulin. Uy! Tuwa pag-arte! Kalingara kuskus na dyan kuko! Wa na bagay sa mo ilaing mahimo na ng inyong mga trabahong naaraman mo pa-arte na inyong lawas nga wa man mo maangay! Kawanan na! Panguha na! Panguha! Sige, ram kang kuskus na mong kuko. Nagapok na mong kuko si kuskus. Halala, ito bang mga na ito man laban. Lagi, manghipos na kus nilaban. Manghipos na nilaban. Manang, uy, patama. Agbating bija, dahig-dahig dalam din ng katre. Halala na, pagpagman sa pinapagaling ka kumay nito. Kaya na, wala tayo pangalan rin sa gabi. Wala tayo ng agon. Sige na maghigda. Lakaw, halala ko, lakaw. Magpagaling na ko ron. Uy, agbating ara. Halala, napanghugas na to. Kana yung mong gihigda-higda na nanghugas ka na ng hugasan nga kata. Susabaw mo na ito hugasan na nagipang langaw na na. Di man gadyo mo magigunog ug di mo pang ingnan. Lala, liuk. Okay na, mahugas ko. Ay. Di akot. Uy, madyo pa ka na mag-higda-higda na naog namilo ka na ng nilabhan. Ay, saan ako mamilo? Takoy ba man ko? Grabe naghanag at tapunog na naman ang mga pilanan na na. Grabe magkasa mo mga tapuan na mo mga bataan mo. Hala, liho ka na, liho ka. Uwag ganyan nga uga naman eh. Wala na tayo kasuhay tubig. Hala pala, ikaw diha ka higda-higda ka na na. Pamukuha na ito guys. Kuha ito guys at pamukuha na rin kayo ka maluoy na itong buwak na sana ni. Nangalaos na ito ni. Wala higda mo po. Pastilani mga bataa. Di madipod mga tantong mga laog kay mulihok, madipod pero nanggihigda. Kinukuha sa maninang liwat sa inahan. Sa